Hey guys, welcome back to my channel. December time na sad and nakauli na sad kog Pilipinas gikan og South Africa. And ang among bakasyon karon together with my family is diri sa Palawan. For this vlog, naami karon sa El Nido, Palawan. 8:30 sa buntag gisundo nami sa among tour guide sa hotel and naami karon diri naghulat para sa among bangka for our island hopping tour. Unya ang amoang package nga gikuha for this time kay Tour A. Naiupat ka popular tour packages diri sa El Nido for island hopping. Naay Tour A, Tour B, Tour C, and Tour D. Pero according sa among research, ang pinaka nindot para sa first time visitors kay ang Tour A kay naa diri ang mga iconic nga mga spots sa El Nido. Akong recommendations para pag-abot ninyo kay hassle-free na mo sa inyong mga tours is iagi ninyo og tour provider. So, ang among tour provider is Solteros Palawan. So, nakita lang nako ni sila sa Facebook and nag-negotiate lang me through Messenger. So, nagbayaday. And since then, ang among entire Palawan trip gikan sa Puerto Princesa padulong og El Nido kauban na ang mga airport transfers, etc. Kay sila na gyud tanan ang nag-organize. So, kami igo na lang gyud mi mo follow sa schedule nga ilang gi-prepare sa mua and para ma-enjoy namo and ma-maximize namo ang among experience diri sa Palawan. Ang El Nido Tour A usa sa pinakasikat nga island hopping tour sa El Nido. Kini magdala nimo sa mga nindot nga lugar sama sa lagoons, mga isla ug puti nga beach. Mao ni ang kasagaran nga appeal sa Tour A. Una, Big Lagoon. Usa ka dako ug matahom nga lagoon nga napalibutan sa taas nga limestone cliffs. Dinhi magkayak ka o maglangoy-langoy samtang magtan-aw sa crystal clear nga tubig. Ang ikaduha, Secret Lagoon. Usa ka tinago nga lagoon nga agiun nimo ang gamay nga lungag sa bato aron makasulod. Ikatulo, Shimizu Island. Perfect ni para sa snorkeling. 4. Seven Commandos Beach. Usa ka long stretch nga puti nga baybayon nga maayo para mag-relax, mag-sunbathe o mag-enjoy og coconut juice. For our first stop, kay ang Big Lagoon. Para mas ma-enjoy nimo ang imong Big Lagoon experience, kailangan ka magrenta og mga kayak nila. For a small kayak, good for 2 packs, kay 300 pesos. And for big kayak, which can accommodate 3 persons, kay 400 pesos. So for our experience, we needed 3 kayaks, 1 small kayak and 2 big kayaks. So we spent 1,100 pesos para sa kayak rentals. Ang Big Lagoon usa sa pinakasikat nga destinasyon diri sa El Nido. Kini usa ka dako nga lagoon nga napalibutan sa taas nga limestone cliffs ug turquoise colored nga tubig. Perfect kini nga lugar para magkayak, mag-snorkeling or mag-relax samtang magtan-aw sa natural nga kahayag nga makita sa tubig. Mga highlights diri kay una, crystal clear nga tubig, makita nimo ang ubos sa lagoon bisag dili ka mag-snorkel, nindot usab ang reflection sa limestone cliffs sa tubig. Natural nga kahilom, ang Big Lagoon usa ka peaceful nga lugar. Angay kaayo para sa mga nangita og serene nga experience. And ang ikatulo, ang pagkayak, kasagaran sa mga mag-rent ang mga tour operators og kayak para makasulod sa lagoon. Enjoy nimo exploration sa kalibutan nga murag postcard. And lastly, ang flora ug fauna. Makakita ka og daghang isda ug uban pang marine life samtang nag-snorkel ug makadungog ka sa tingog sa mga langgam nga naglupad-lupad sa balibot. Sige, i-treat
lang tayo. Ako rin bahala dire. Dili man daw sulod. Okay. Ako rin bahala. Kaya? Meron ba? Dito mo forward dito. Wait, ayaw sa liyo. Dito yung pangusog din sa bato din. I-turn. Okay. We're talking. Ba na ang driver? Dahil nag-inayos ko na dito. Sorry. Te, pangusog. Te, meron. Malayo. Nang bano. Row. Si Inday, hindi na ang kanbang. Wow. Kaya kaya nga. It's so narrow. Wow. Okay. Stop, please. Tay, pakibaba sa gud mo kwan. Nini! May snake. Pero kadaghanan dito sa kapitbahay na mo. Naa? Pero, yata eh. Oo, kaayo. Wala. After namo nag-enjoy sa Big Lagoon kay pauli nami sa among bangka and ready nami for our next stop. Docking sequence initiated. Our next stop is Secret Lagoon. Ang Secret Lagoon sa El Nido kay usa ka hidden gem nga paborito sa mga turista sa Tour A. Ang entrance niini usa ka gamay nga lungag sa limestone cliffs ug agion nimo kini aron makasulod sa lagoon. Pagabot nimo murag naa ka sa tunga sa usa ka natural nga amphitheater nga napalibutan sa taas nga cliffs. Ang ulo ni baby ha? Medyo ang difficulty level diri compare sa Big Lagoon kay taas-taas. So kailangan gyud og patience and bravery para makasulod ka ani nga Secret Lagoon. Dapat gyud nga conscious ka sa imong safety diri kay medyo slippery ang mga bato. So mag-amping kung maglakaw-lakaw. Unya ang baludsad kay medyo maghapak-hapak sa imuha additional sa kalisod. Pero kung makuha ra nimo ang timing and sundon ra nimo ang guidelines kay makasulod ra jud ka diri safely. Ang mga highlights diri sa Secret Lagoon kay una, unique ang entrance. Dili basta-basta makita gikan sa gawas. Ang gamay nga lungag mo oy secret nga agianan. Ang ikaduha kay peaceful atmosphere. Pagsulod nimo, ma-feel nimo ang kalinaw o ang natural nga beauty sa lugar. Ang tubig diri kay shallow ug murag usa ka natural nga pool. And lastly, surreal ang ambience. Ang lugar kay murag gikan sa fairy tale, mataas nga cliffs, lush vegetation, nya crystal clear pagid ang tubig. So medyo gutom na gyud ni ani nga time kay nagkayak mi nya naglangoy-langoy pag gyud para makasulod dito sa Secret Lagoon. So this time maniud to ta, and the lunch is included sa among tour package and sila na tanan ang nag-prepare, wala nami na hassle diri. And right after sa lunch nga lamian sad nga mga seafood kay naami ample time para mag ligo-ligo diri sa ilahang dagat. And diri pod nga spot kay nindot po siya for snorkeling.
Mga 10 minutes na siguro kung asa mi naniud to and nag snorkeling kay malhin mi og another spot. Kay according sa mo ang tour guide mas daghan daw didto og makita nga isda. So naami diri karon sa Shimizu Island. So mao ni ang third stop. And naa diri ang best spot for snorkeling. Pagka kita pa lang yun namo dayon sa ilalom sa dagat using our snorkeling gears kay grabe na gyud kadaghan nga isda among nakita compare sa previous spot. As you can see, maglain-lain lang ang isda nga imong makita diri and naara gyud na siya sa ilalom sa among bangka. According sa akong na-research, ang pangalan sa isla kuno gikan sa usa ka Japanese diver nga nalunod sa lugar kaniadto. Mao nang naa kini Japanese sounding nga pangalan, Shimizu. Ang tips nako para mas ma-enjoy nimo ang lugar kay una, dapat magdala ka og snorkeling gear. Kung dili provided sa tour, naay maparentahan before ka mag-start sa imong tour. And ikaduha, pagbantay sa currents. Usahay medyo kusog ang current depende sa panahon. But for our time kay medyo linaw lang ang panahon, gigrasyahan mi og nindot nga weather. Okay na. And after some snorkeling dito sa Shimizu Island, we are heading to our last destination sa among island hopping tour, Tour A. Kini mao ang Seven Commandos Beach. Gikan sa Shimizu Island padulong sa Seven Commandos Beach kay estimated nga 1 hour nga biyahe sa amo ang lancha. So medyo dugay-dugay gid siya. So kami medyo nakapoy na pod and sila papa si mama medyo nakatulog yun sa biyahe. Pero pag ubot na mo sa Seven Commandos, wow, amazing kayo. Ang Seven Commandos Beach usa ka chill o picturesque nga destination nga appeal sa El Nido Tour A. Kini usa ka long stretch sa white sand beach nga napalibutan sa coconut trees, turquoise colored nga tubig o dramatic limestone cliffs. Ang lugar perfect para mag-relax o mag-sunbathe human sa imong adventure sa mga lagoons. Ang mga highlights diri kay una, white sand beach. Pino ug limpyo kaayo ang balas, perfect para maglingkod-lingkod or maglakaw-lakaw sa daplin. Ang ikaduha, turquoise waters. Ang tubig clear ug ideal para maglangoy-langoy o mag-chill ra sa baybayon. And lastly, island vibe na ay small huts o coconut vendors kung ganahan ka magtambay samtang mag-drink og fresh buko. Ngano Seven Commandos? Ang pangalan kuno gikan sa 7 ka sundalo nga na-assign dinhi kaniadto. Usapod nga istorya mao nga naay 7 commando nga nakasulat sa usa ka bato sa baybayon kaniadto. Ayaw yun kalimot pagdala og sunscreen o wide brim hat kay init kaayo sa baybayon, labi na kung mag-sunbathe ka. Ayaw ka balaka, ang tubig diri shallow og safe ra para maligo. And lastly, dapat magdala ka og cash. Usahay na yung mga tindero nga mamaligya og snacks or fresh buko, maayo nga naa kay kwarta kung gusto nimo mag-refresh. Ang Seven Commandos Beach mao ang perfect spot para mag-end sa tour day.
nga puno sa relaxed vibes o postcard worthy nga mga tan-awon nun. Tourist. There's lime. Ang El Nido Tour A usa ka unforgettable nga island hopping experience nga magdala nimo sa pinakanindot nga mga lugar sa El Nido. Gikan sa serene nga Big Lagoon, unique ug peaceful nga Secret Lagoon, snorkeling haven nga Shimizu Island, hangtod sa chill ug relaxing nga Seven Commandos Beach. Kini nga tour naghatag og perfect nga combination sa adventure, natural beauty ug relaxation. Kini nga tour mao ang ideal para sa mga ganahan og turquoise waters, white sand beaches ug vibrant marine life. Dili lang nimo makita ang iconic limestone cliffs sa El Nido, pero ma-experience pud nimo ang kalma ug kahilom nga mga lagoons ug islands. Sulit gyud para sa usa ka adlaw nga getaway. Kung naamog Palawan, ayaw gyud palampasa ang Tour A sa El Nido. Grabe kanindot, makawala og stress, og feel kaayo nimo nga naa ka sa paradise. Hangtod sa sunod mga laag, kita-kits na pod. See ya!